Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua, Aquiles. Ito na mga tawag ang mga pulis. Nalakaw na sila. Tingali kitong ilang ipagputo sa habol. Mao ito na paigalawa silang mama o ni papa. Ingon man sa kumangon nga bago pang natao. Mga uwi kaluwi nagbuhat ini. Mga uwi sila kaluwi. Kung kinsaman mo, mag-aampo na mo, ganito mo mailan. Nado ka tao nga bagulang miyabot. Nangukay sila kasagbutan sa palibot sa among bahay nga nasunog. Pero doon na sila gipangita. Gusto, ako silang panitan. Kabusit ba yan? Asa naman tong cellphone na to, ay? Ay. Hoy, pare! Oo, ay. Unsa? Di ba? Sa gipanghakot pa lang nato gabi iya mga sagbot nga may itong himong sugnod. Ano mo sila o panginambay? Ah. Di ba? Diya pa mas pikas mong kamot ang imong cellphone. Ah? Kaya bag o pabiya ka itong mireply ni Madam Doria. Di ba? Husto. Husto ka, upaw. Husto ka. Husto lagi. Oo, husto rin. Sa ato pa. Dinhi siyang dapitang matagak. Tingali na buhian ni mo, diyang namitad ka sa mga layang sangas kahoy. Di ba? Utok ba? Husto. Utok ba? Dinira gito. Pinsarog ba iba? Gusto ka tingali sa imong pangagpas nga. Utok. Napunita na tuglain. Oy, Uy, nakabati ka, upaw? pare. Naitaw. Doon na gitaw. Nadiya, naluyo ng labo ng mga tanong. Nadiya. Ayaw pagpasabot nga nakamat ngon ta. Oh, Muna hinay pagpalayo din eh. Tara! nagdali sila pagbiyak. Napalingi pa sila. Kain ang kubas kong lughan na. Kadto tingali silang duhang misunod sa mubay. Timanaan ko inyong mga naong. Timanaan ko kamo. Pagdali, upaw! Sakay na yun! Natural sakay na yun. Gisundan pa lang ta. Dali niya! Dali, bitaw. Ay, kaya ta. Larga na yun! Larga! Ay, puta ba kita? Ay, tay. Osbe ko nagkontak ako cellphone, be. Upaw! Mamasintag mo ring na ba? Uy, puroy. Nag-drive ko. Wag ka kakita. Usap-asap ka na mo ingon man ka. Nga basik mo ring. Nga miring naman to kanina ba? Wala may tubag. Binay mo cellphone, be. Kaya ko'y musuway og tawag. Ano raw? Ha? Punita lang. Di ko makatugin ng kalakihaw pa, oy. Paita. May noon. Doon ako ika-istorya. Santang mag-drive ko dre. Laim sige ikaw. Ako mag-drive ko niya, ikaw maghagok. Unfair kayo, di ba? Di na mo ako'y pasabot, oy. Oh. Ang paggawa sa cellphone ba tungo kay tuwa dito ang pangahan sa mga kontak ni Madam Doria sa negosyo. Sabi ka. Nya. Oy, miring na. Miring na. Oh, miring. Kunya, may tubag. Wa pa, oy. Pwede ba atiman na lang ng imong pag-drive diha? Pasakde ko diri, upaw. Ha? Ang kanahan ay, wa gito baga nga akong cellphone nga sige gring ay. Oy, tubaga ni Mal! Tubaga ko! Mahuday kini ang gitawag nilag cellphone. Usa ka matang sa telepono nga bada mo bisag asa. Kataas na gyud ay katuigan sa akong pagpuyo sa taliwa sa lasang. Kay wa pa maning maong butang sa akong pagbiya sa patag.
kalit mihunong ang pagtingog Kinambay. ni Anas Achilles. Taguan ko una kini. Wag ya buga tubaga, poroy. Unattended ay. Oh, lagi. Naama ko. Sa tumutubag. Bullshit. Mapatyan ta ini, mapatyan ta. Bullshit! Bullshit! Nakasabot ko sa imong gibati, Achilles. Salo ako no. Huwag ko magkapugong ganiha. Nakahilag niyo ko. Nga naglantaw sa naugdan ng bahay. Pero may nakakita na ako no. Maayo. Lo, sa pagpanlakaw ka ganina sa mga tao nga nag-ugat sa nasunog nilang lawas ni mama o ni papa, may duha ka tao nga nipuli. Ug murag may gipangita sila dito sa kasagbutan. Doon sa nasunog ng bahay. Unsa? Manghunong una ta. Manglingkod ta ining gamot sa dakong kahoy. Unsa tong giingon mo, Achilles? Duha ka tao, lo. Murag doon na gipangita. Pero nakabatik man sila sa mga dahon sa labong kang tanom nga misaba. Kaya nakalihok bang ko. Nakalihok ko sa kong kitaguan. Unya, kalit silang lamiya. Mao ba, Achilles? Gitiman anak ko ilang mga itsura, lo. Aron hindi gusto na ko sa edad. Inikulitaw na nako. Ako silang pagitaon og panimaslan. Ayaw na ka nagpabuta, Achilles. Lo, Pila ba'y pangidaron mo karon? 13 anyos. Pues, may 8 pa katuig ang imong paaboton aron mo hingkod ang imong edad. Ha? 21 anyos mao ang hingkod nga pangidaron. Pues, layo pa. Unya, lo. Himuang imong panimaos karon. Karon? Himuang imong panimaos karong 13 anyos ka pa, Achilles. Ug di lang kay katong mga tao nga nakaingon sa hinanaling kamatayon sa imong mga ginikanan ug igsuon ang imong santaon sa ilang mga daotang binuhatan, kuntili lakip na ang tanang badlungon nga mga elementos katilingban. Santa sila. Lo, huwag ko magkasabot sa mong gipanulti. Unsa isang taon? Unsa man ako? Di ba bata pa man ko? Unya, unsa may ako ikasukol nila, lo? Achilles, 7 ka adlaw gikan karon. Imong mahibaw-an ang tubag sa imong pangutana. Lo, amboy. Huwag ko magkasabot. Ikaw ang mopadayon sa akong nasugdan, Achilles. Unsa? Tana sa akong payag. Kay gibati ko na ang tumang kakapoy sa akong lawas. Gikapoy ka na, lo. Dili, aga kunta ka. Ayaw. Makahimo pa kus paglakaw. Ang ihangyo ko lang nimo nga ayaw ko biyae
ning uwahing mga adlaw sa akong kinabuhi. Why sa pa yan? Mga bata, inyong timanan nga mintras buhi pa kami si Madam Doria ninyo. Di mo na mo pasagdan. Okay? Di ba, Doria? Maunay tinuod mga bata. Abi ninyo, wa ko'y laing gitaganaan sa kung pagpaningkamot kundi kamong mga kabataan. Nga unta, pirmi ko makahatag ninyo og hinabang. Ilabi na sa batag abli sa klase. Ito mga bata gaway ikasarang sa pagpamalit sa mga kinahanglanon sa eskwelahan. Abagahon namo ni Divino ang tanan ninyong mga panginahanglan tungod kay mao kanay among kalipay. Atong pakpakan sila si Madam Doria ug Sir Divino. Sige na, sige na. Salamat. Salamat. Di kinako mapugna ng akong luha. Salamat mga bata. Hagtod sa sunod na usab nga higayon, ha? Dunay pa daghan kay mga sorpresa si Madam Doria kaninyo. Karon kana lang unang mga school supplies o mga bag ang among mahatag kaninyo. Sa sunod lain na usab nga mga butang nga magamit ninyo sa inyong pagtuon. Tinuod gyud kana mga bata. Sa among pagbalik, amo nang dad-o ng amo nang nasaad sa atong principal nga si Miss Claros ang mga computer sets. Okay, sige mga bata, ha? Di na lang mi magdugay kay muadto pa mi sa laing eskwelahan. Mga bata, ayaw mo kalimot ha, mutahod gyud mo sa inyong teacher og maminaw mo sa leksyon aron di mo makat-on. Kay angay ninyong timan-an nga kamong mga kabataan mo ay paglaom sa atong nasod. Og ang edukasyon mo'y inyong taming alang sa maayong ugma. Okay? Bye, children! Bye mga bata! Bye! Madam Doria, Yes, Miss Claros? pwede bang mohapit una mong duha si Sir Divino sa akong opisina? Oh, nganong dili ko pwede? Divino, muhapit na ta sa opisina sa principal. Ayaw gid pagpangikog sa pagsulti sa imong tuyo, Miss Claros. Okay? Tinuod na, Miss Claros. Isulti kay di mahitabo nga balibaran ka namo. Ang kining bahin ni sa usa sa among honor pupil nga pobre in taon kaayo. Ilo na sa mga ginikanan. Gani tungod sa iyang pag-inusara nga way kaparintihan nga nadangpan. Wa dayon kini makasugod og tungha sa grade 1 sa pag-edad niyag 7 anyos. Karon mag 13 anyos na maupay pag grade 2. Pero maayo sa klase ug buutan pa gyud. Natandog ko da. Asa mo na rong maong bata, Miss Claros? Tabi, unsa may among ikatabang kaniya, Miss Claros? Pinoy-ana niya, Sir Divino. Oy, kana lang di ay. Kung wa siya'y mga kabanay, mahimo man nga amo siyang sagupon, Miss Claros. Hain ba ka na tarong bata? Miss Rona, palihog, pasudla si Jeric. Jerry? Maunay iyang pangahan, Madam Doria. Oy, siya ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!